Karo kay na amot mo na slim. Ah, guna kana sino? I-practice ng lawas na. 35 rin. Singko gid lagi. Takpan na ulo. Ha? Ha? Baga pa na nga din, hindi mo kakalaw. Baga pa rin lata na. Tinapak. So what's up mga buang? So vlogger man ta. Nagtuon pa man ta. So intro sa ta. Bye. Una ko mga kauban. Harvest kalabasa. Skaping kumay. So guys, muna mong kalabasa. Mga ilang ka kilo. Dako. So munang harvest, napailang harvest nun dito. Muapas ko. Testing kog pasan. So guys, muna mong bagong hinimong pusti sa dragon fruit. 8 kabuk. So inana paghimo guys. So tara. Dong nami. So napamang himuno no napaibalas. Grabas ko lang. So tara mong dragon fruitan dayo namong kalabasa. So, padulong mo dito. So tana akong outfit guys. Butas ta kay na yung mga halas. So mga ka-jams na ako din yung dragon fruit. Ako sa gawas. So dito may nga banda. Dabi ka sagbuton. So walay agyanan. Agitan din is binggalahan. Namatay halas na ni guys. Sige, no choice. Go! Agi ko! Wala tayo lapinig. Taas ka nagbot! Hi! Thank you. Sunar oh. Go! Dah. Welding. Sunara. Mura mo nalaraw ah. So ito na guys. Ubanto sa ila. Wala untay halas. Hilos na. Lah, hilos. Sa kuli. Diba? Ala, naagi day halas. Kaya na may hilos. Sanina sa kuano. Yaw. Tako na ba? Oh, dako nga alas. Pastila na, ginis batok eh. May noon kinairo. Sa mga tulga. Tad wala na may itong masilungan daan niya. Upat ka magdani nga bukas naman. Dagpo man. Medyo minus na rin na. Hilang ako, hilang. Sumusulong pa ta guys. Mura maghadlok man. Wala lagi masilungan. Dito ta sa nailubi. Karatihon naman na dapat kuan. Akso na hilo ah. Butang ya. O kana. Sa una dani ka pa ng harvest ni. Tada kay na iro. Ro, dinera ta ro. Tanaw dia sa halas ro ah.
Namong bodyguard. So, ito na dragon fruit dito. Ini nga klase kani ito boy. Okay kayo? Ini nga nga kondo yo. Mungkin ni guwapa sa kana siya. Guwapa gini sa bayar ni. So, dinita kay medyo kuan dapaw. So guys, tabang tong arsa pero mura magsakit. Mura magsakit. Pila kilo ang dagko kayo? 5? 4? Ka kilo. Pinakadako. Di, dua ka buok. Di, nanay, 8. Sakit. So guys, ito mong dragon fruit. Ito karang taon, tanaw sa kudahan. Dugi. Ano halas dia dugi ah. Tuy. Ano halas ah. So kani guys, kani nga portion dani. Muna akong kakuhaan sa una ko ano. Bayabas. Karon patay na. Matay na matay. Ting init mong good. Ito sila dito nga side. Hindi ako maadto dito kay kuan man. Sinihalas ba? Kasi paon niya ta. Karon muna na itong mawa naman! Nayalas dia! Apit! Pagsusuroy dia! Dia pa'y kasabatoon! Ito kong mama. Padulungan eh. Tago.
So don't forget to subscribe my channel mga kajams, and click the notification bell para update mo perminti sa akong mga uploads. So karon na ata sa dragon fruit, nakakuha ta og ay nasa farm na mo, nakakuha ta og tulora ka buko. So karon man ta nag-harvest sa kanang kalabasa. So ginita sa dragon fruit ang tulora to nakuha. So murag karon adlaw murag maura na ato activities karon no. So